Hello mga igsoon ug mga higala, mga followers ug mga viewers. Dili ni aksidente nga nagkailhanay ta diri sa social media. Usa ka malipayong pagtimbaya kaninyong tanan. Malipayong adlaw kaninyong tanan, adlaw ta karong Huwebes, pitsa 5 na gyud sa Pebrero. Ug mabugnaw ug makulimlim. Medyo maulan na atong panahon karon. Ug syempre atong painiton mga kaigsuonan pinaagi sa paghisgot-hisgot na usabta sa mga pulong sa Ginoo. Ug sa makausap paghihapon mga higalang maigsoon, welcome na pud ta diri sa atong tulumanon ang paambit. Ayan ni kalimte mga kaigsuonan ang ato ang tumong din mga kaigsuonan sa social media mao ang magpaambit sa mga pulong sa Dios. Siyempre ang atong panahon karon is maulan unya bugnaw, makulimlim. So atong painiton mga kaigsuonan pinaagi sa mga pulong sa Ginoo. So once again mga kaigsuonan gitimbaya ta mo mga followers ang dili aksidente nga nagkailhanay ta diri sa social media. Ug kundili pamaagi ni sa Dios aron na magkailhanay ta kunya labaw sa tanan maila nato ang pulong sa Ginoo. Ug kung ikaw higala wala pa man nimo nasinati ang kanang gitawag nga pagtawag sa Ginoo, so dagang pamaagi nga tawgon ta sa Ginoo. Pwedeng tawgon ta diri sa social media. Mao lamang mga igsuon nga kabalo ta mo hatag og pagtagad sa mga panahon nga gitawag ta sa Ginoo. Sa gihapon mga kaigsuonan ang atong paghisgutan karon, ang uban nakadungog na apan ang uban wala pa apan alang sa wala pa na hibalo sa pulong sa Ginoo. Akong ipaila diha kaninyo karon ang pulong sa Ginoo, ang mahitungod sa good news of salvation diha sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na ang atong tema karon, mao na ang atong paghisgutan. Og usab sa katong nakahibalo na subli nga atong igausab kay basin nakalimuta sa pulong sa Ginoo. Amen. Okay. So kung nagkasinabot na ta mga igsuon mga higala, magpahilo na ta sa gamay lang nga panahon ug maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Magpatalinghog ta sa gamay nga panahon tungod kay sa atong panahon karon sa kabisi na sa kalibutan, no, usahay makalimot na ta sa paghatag og panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. So again, ang atong paghisgutan karon mga igsuon mga higala, mga viewers, followers, may tungod sa good news of salvation. Kay itong niaging mga adlaw, bulan na siguro ang nahitabo, naghisgot ta may tungod sa bad news. Pero nining takna maghisgot ta may tungod sa good news. So anyway, bago ninyo mga kaigsuonan masabtan kung unsa gid ng good news mga kaigsuonan. Good news, maayong balita. Bago nato na masabtan mga kaigsuonan, kinahanglan nga masabtan una nato mga kaigsuonan ang kanang gitawag nga dautan nga balita. Kung sa English pa mga kaigsuonan, bad news. Again mga kaigsuonan, bago nato masabtan ang kanang gitawag nga maayong balita, ang nang gitawag nga good news, kinahanglan una masabtan una nato mga kaigsuonan ang kanang gitawag nga dautan nga balita ug kun ang bad news. So ang bad news mga kaigsuonan nga gihisgutan diri sa balaang kasulatan,
kitang tanan nagkasala tubangan sa Dios. Roma 3:23 kay kitang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. That is a bad news, mga kaigsuonan. In Romans 10:13, walay usa nga matarong. Ang tanan na nagdungan sa pagpakasala, walay usa nga nangita sa Dios. That is a bad news, mga kaigsuonan. Sa Romans 1:22 or 23 ba na, mga kaigsuonan, kitang tanan sama sa mga karniro nga nangahisalaag nga walay magbalantay. Mao na nang hinungdan karon, mga kaigsuonan, nga dili pareha ang tao og tinuohan. Kung moadto ta sa laing nasod, lahi pod ang ilang mga Ginoo didto. Sa lain nga mga congregation, mga religion, lahi pod ang ilang mga pagtuo dito, mga gituuhan, mga religion nila. Tungod kay ang Biblia nagsulti ng daan, mga kaigsuonan, nga kitang tanan nang hisalaag sa maayong dalan. Ngayon naman, mga kaigsuonan, tungod sa pagpakasala sa katawhan. Tungod sa pagpakasala sa katawhan, ang Dios nitalikod. Mao nang giingon diha, mga kaigsuonan, sa Romans 3:23, kay kitang tanan nagkasala tubangan sa Dios ug nakabsan ta sa himaya sa Dios. Ang Dios di pahilayo kanato tungod sa atong pagpakasala. So that is a bad news, mga kaigsuonan. Mauna ang daotang balita alang kanato nga mga tao, mga kaigsuonan. Ug kabalo ba mo, mga kaigsuonan, nga ang kabayaran sa atong pagpakasala, ingon sa Romans 6:23, kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang walay bayad nga gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan. Again, mga kaigsuonan, ang giingon sa Biblia, ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Unsa nga klaseng kamatayon ni, mga kaigsuonan? Kamatayon sa atong physical o kamatayon sa atong spiritual. So ang pangutana, mga kaigsuonan, nahitabo na ba ang pagpakasala? 100%, mga kaigsuonan, nahitabo na ang pagpakasala. Ug kitang tanan, mga kaigsuonan, sentensyado, mga kaigsuonan, atubangan sa Ginoo sa silot. Tanawa ra gud, mga kaigsuonan, ang giingon sa Ginoo ngadto sa atong pinakaunang ginikanan nga mao si Adan, mga kaigsuonan. Ang giingon sa Ginoo, ayaw pagkaon, ayaw paghikap anang kahoy nga naghatag sa kaalam sa kay balo kung unsa ang maayog daotan. Kay sa diyang mo hikap mo ana, mo kaon mo, mamatay gid mo. Gisulayan man, mga kaigsuonan, sa atong ginikanan, ni kaon, ni tilaw, ni hikap, ang resulta unsa man? Tinuod ba ang giingon sa Ginoo nga mamatay mo kung mo kaon na? Tinuod, mga kaigsuonan. Mao nang makita nato karon, mga kaigsuonan, walay tao nga mulungtad aning kalibutan, ang tanan mamatay. Ano man, tungod sa pagpakasala. So that is a bad news, mga kaigsuonan. Nagkasala atubangan sa Ginoo, og kining tanan dunay kabayaran, mga kaigsuonan, nga penalty, kamatayan sa atong physical ug sa atong spiritual. Ngaon niya, dito pagahukman ang tao sa linaw nga kalayo dito sa impyerno. That is a bad news, mga kaigsuonan. So again, mga kaigsuonan, nahitabo na ang pagpakasala. Amen? Dili ako nagsulti, mga kaigsuonan, kundi ang pulong sa Ginoo. Reminders lang, mga kaigsuonan, sa mga ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga wala pagyud nakadungog sa mga pulong sa Ginoo. Kung imo maning nakita, mga kaigsuonan, dili ni aksidente nga imong nakita ning video. Tuon kay ang matag usa ka tawo dunay kaugalingon nga pagtawag kaniya. Pwede kang tawagon sa Ginoo pinaagi social media, pwede pug tawagon sa Ginoo pinaagi sa mga magtutudlo og mga preacher nga diha sa mga kadalanan.
So kaya lang kinahanglan nga magbantay pud ta tungkol dili tanan. Amen. So karon mga kaigsunan, ang bad news mao ni sentensyado ta. Doon na tay sala mga kaigsunan nga pag-atubangon sa Ginoo tungod sa atong sala. Ang pangutana mga kaigsunan, mo padayon ba ta mga kaigsunan sa pagpakasala? Oh? Again, mupadayon ba ta mga kaigsunan sa pagpakasala? Tungod kay nagkasala na ta? Mao tay ingon sa uban mga kaigsunan, puslan man. Ha? Pandamay na ni. Oh? Which is dili siya tama mga kaigsunan nga kanabang mandamay ta, kanabang ato na lang paundayonan ang paghimog sala bisan nagkasala na ta. So dili siya maayo mga kaigsunan. So ang dapat natong buhaton mga kaigsunan, kung naatay panlantaw mga kaigsunan may tungod sa ugma, kung doon natay kahadlok sa Ginoo, ang dapat natong buhaton mga kaigsunan, kinahanglan muundang ta sa pagpakasala ug mangita og paagi aron kining atong sala mga kaigsunan mahimong mawala ug masulbad. Di ba? Mao na mga kaigsunan ang saktong una-una. Ang muundang sa pagpakasala ug mangita og paagi aron kining sala mawala ug mapasaylo ug makabaton tag paglaom. Di ba mao na mga kaigsunan? So again mga kaigsunan, akong ipahinumdum kining atong sala mga kaigsunan nga gisgutan dis Biblia. Walay isa ka tawo mga kaigsunan nga makabayad ini. Oh. Walay isa ka tawo dinhi sa kalibutan mga kaigsunan nga makasulbad aning sala. Tungod kay ang gipangayo mga kaigsunan sa balaod, dugo sa balaan. Oh. Maunay imong ihalad, maunay imong i-sacrifice kalang dugo ni mga balaan aron ka mapasaylo sa imong sala. Well, tanawa ang kalibutan mga kaigsunan, doon na ba'y balaan mga kaigsunan nga imuhang doon na ba'y balaan tao nga pwedeng makabayad sa iyong sala? Wala mga kaigsunan. Oh? Wala mga kaigsunay tao nga makabayad sa iyong sala. That is a bad news mga kaigsunan. Kitang tanan mahiagom unya sa silot atubangan sa Ginoo. Tungod kay walay makabayad aning sala nga atong nahimo mga kaigsunan, ubos sa kasuguan. Amen? Kinsa may agree diha nga wala siya sala. Kinsa po'y agree nga nagkasala siya. Ay comment lang mo mga kaigsunan diha sa atong comment section. Kung doon na ba mo'y nakita mga kaigsunan nga tao nga walay sala. I-comment mo diha sa comment section. Kung siya walay sala, meaning to say mga kaigsunan, dili na siya mamatay. Kaya ang hinungdan sa tao nganong mamatay tungod sa sala. Amen? So ang Bible nag-ingon nga walay usa ang tanan nagkasala. Subot pasabot tanan tang mamatay ug tanan ta moatubang sa hukmanan sa Dios tungod sa atong pagpakasala. Karon mga kaigsunan, nasabtanan nimo unsa ang bad news. Nasabtanan nimo unsa ang dautan nga balita. Karon mga kaigsunan, akong isulti kaninyo ang maayong balita nga giingon sa balaang kasulatan. Ang giingon sa balaang kasulatan in Romans 1:17 padulong sa 18 mga kaigsunan. Matod pa sa pulong sa Ginoo, kay gipadayag sa maayong balita ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa mga tao. Take note mga kaigsunan ha, luyo sa pagpakasala sa tao, dunay saad ang maayong balita. Take note mga kaigsunan, ang giingon sa Biblia. Kay gipadayag sa maayong balita ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa mga tao. Unsa ka na mga kaigsunan? Kung atong idiretso mga kaigsunan, pinaagi sa
pagtuo, pinaagi sa pagsalig, pinaagi sa pagdawat sa atong Ginoong Hesukristo. Kay ingon ang Biblia mga kaigsunan, pamilyar mga kaigsunan nga bersikulo, pinaka heart diha sa Bible mga kaigsunan, kanang bersikulo John 3:16. Kanang John 3:16 mga kaigsunan maunay pinaka heart diha sa balaang kasulatan. Kay matud pa dihan na mga kaigsunan, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Kinsa nang kalibutan mga kaigsunan? Ikaw na. Ikaw na nga tao mga kaigsunan, gihigugma ka sa Dios. Tungod ni ini, iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Kinsa man ang bugtong anak mga kaigsunan? Mao si Ginoong Hesukristo. Take note, ang giingon sa Dios Amahan mga kaigsunan, ingon siya, ang tanan nga mutuo ug musalig kaniya. Kinsa man ang kaniya? Nagrepresentar na mga kaigsunan sa iyang anak nga mao si Ginoong Hesukristo. Ang tanan kuno nga musalig kaniya, mutuo kaniya, dili malaglag, kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing walay katapusan. Nasabtan mga kaigsunan? Doon na di ay mga kaigsunan paglaom sa atong kalapasan mga kaigsunan. Kung imong saligan, kung imong tuuhan. Pero ikaw na gihapon mga kaigsunan ang magtimbang-timbang ani mga kaigsunan. Basta kay gisulti nato mga kaigsunan, unsa ba ang pas nato mga kaigsunan? Ang pas nato mga kaigsunan katong gisgutan nato ganina. Kita nagkasala atubangan sa Dios. Ug ang future nato mga kaigsunan, makaluluoy ang tao tungod kay hukman sa Dios, tungod sa atong nahimo. Mao lagi mga kaigsunan ang atong gisgutan karon, ang maayong balita gipadayag sa maayong balita. Ang maayong balita di mga kaigsunan mao si Kristo. Kinahanglan nga maila nimo si Kristo, kinahanglan nga imong tuuhan si Kristo, kinahanglan nga imong dawaton si Kristo. Wa nay lain mga kaigsunan. Siya lang ang kusang loob nga naghatag og pabor sa tao, aron ang tao maluwas gikan sa silot, aron ang tao mga kaigsunan makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Hallelujah. Ay sumala sa balang kasulatan mga kaigsunan, ang dunay pagtuo mabuhi pinaagi niini. Sama usab mga kaigsunan nga si Moises nagsulat, ang tao nga nagtuman sa tanang nahisulat sa balaang kasulatan mabuhi siya. Ang tanang nagatuman sa balaod sa kasuguan mabuhi siya. But pasabot mga kaigsunan, kung imong tumanon tanan ang naisulat sa balaod sa kasuguan, ang imong leader nga mao si Moises nagsaad kanimo sa kinabuhing walay katapusan, mabuhi ka pinaagi sa imong pagtuman. Pero kung doon na kay isa diha mga kaigsunan nga pakyason, ang balaod ang magsilot nimo mga kaigsunan sa kamatayan. Mao man usab mga kaigsunan ang gisulti dinhi sa balaang kasulatan. Ang taong doon ay pagtuo mabuhi siya niini. Mabuhi siya niini mga kaigsunan kung doon na kay pagtuo. Ingon sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan, ang tanan nga nagtuo kang Kristo dili na karon mga hinukman sa silot. Kay ang tanang tao nga naana ni Kristo wala na lain, dili na karon hukman sa silot. Ang tanan nga naana ni Kristo siya bago nang binuhat. Ang daan wala na to, ang bago naabot na. So I hope nasabtan mga kaigsunan ang pulong sa Ginoo kay gipadayag sa maayong balita ang pagkamatarong ug kini diha lamang nato makaplagan sa atong Ginoong Hesukristo. Dili sa atong relihiyon, dili sa atong denominasyon, dili sa atong congregation, kundi only Jesus. Itumong ang imong una-una ug tinan-awan diha sa atong Ginoong Hesukristo. Kay siya lang ang nagbayad ug buo
Gibayran niya ang atong sala dito sa krus sa Kalbaryo. Oh, mao bitaw mga kaigsunan, kung atong tan-awon ang meaning sa krus, diha nag-abot mga kaigsunan ang kanang gitawag nga penalty. Oh, kanabang dauta ang mga makasasalang tao, angayan gyud nga ilansang sa krus, angayan gyud nga mubayad sila. Og diha pod nato makita mga kaigsunan sa ibabaw sa krus ang kaluoy sa Dios. Siya ang nagbayad sa atong sala. Hinumdumi mga kaigsunan ang panultihon nga nag-ingon. Lamang ang may alam. Amen? Praise God.